ang Couples for Christ ni syudad gipahigayon og Ancop Global Walk for a Cause niadtong Agosto 21, 2011 sugod alas 5 sa buntag dito sa palibot sa SGRI ground. Ang maong kalihukan gisalmutan sa mga Couples for Christ chapters gikan sa Gihuingan, Toboso, Calatrava, Canlaon ug San Carlos City ug sa Handmaids of the Lord, Singles for Christ, Kids for Christ ug mga nagtungha sa Holy Ledesma National High School. Sa susamang higayon sa pag-abot sa mga miapil sa maong Global Walk, adunay gihimo nga pagpanglista sa pangalan ug ang donasyon o kontribusyon sa mga miyembro sa Couples for Christ ug uban pa. Matod pa ni CFC Sector Head Expedito Tangkis nga ang Ancop Global Walk usa ka programa sa Couples for Christ diin gihatagan og dakong importansya aron makalikom og pondo alang sa pagtabang sa kabos natong mga kaigsuonan. Siya miingon usab nga ang partisipasyon, kontribusyon ug donasyon sa mga miyembro ginikanan ug kabataan makahatag og dakong paglaom sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa kawadon, ilabi na sa mga kabataan nga walay ikapadayon sa pag-eskwela. Dugang pa niya nga daghan ang pwedeng mahimo para sa kasulbaran sa kapobrehon. Usa sa tubag niini mao ang edukasyon. Ang maong kalihukan dili lang ang syudad sa San Carlos ang mihimo niini, kundi apilo sa bang 116 ka nasod nga dungan na miduyog sa Global Walk aron sa pagsuporta kabahin sa educational assistance. Ancop, answering the cry of the poor. Usa ni sa ka programa sa Couples for Christ nga diin atong yatagan o dako kayong importansya ang usa sa solusyon sa poverty. Yes, daghan kay posibleng mga tubag sa kapobrehon karon, but our community Couples for Christ nagatuo nga nining edukasyon, brothers and sisters, mo'y usa sa tubag na konkreto kayo para sa kapobrehon. So mao, ang ato ang community nag-relaunch ng programa sa Ancop karon, nini atong gitawag og educational assistance in partnership sa ato mga parents. Ang ato mga parents atong giawhag nga ilang mga anak, ila encourage na eskwela. But there are families, brothers and sisters, nga nag-isod yun pagpa-eskwela sila mga anak. So mao ni karon atong gahimo with your participation, with your contributions, your donations, brothers and sisters, kini makahatag og paglaom sa ato mga kaigsuonan, labi na sa ato mga kabataan. Ang tumong sa CFC Ancop, Tecton Foundation Incorporated alang sa paghimo og fundraising event. Ang tumong sa CFC Ancop, Tecton Foundation Incorporated alang sa paghimo og fundraising event diin makalikom og pondo nga mao'y gamiton para sa Holistic Community Development Program o Childhood Sponsorship Program or CSP.